Okay, maing munto na usam kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing munto Philippines, maing munto world, maing munto universe. Ana na punta mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C1A, Katekisis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Labi nung adlaw na usab karon nga, sumtarong adlaw, Sabado. Sa mga pitsaha, Pizza Noibi. Gahapon, di tamalimot pa higala, December 8, no? Kanang Immaculate Conception. Ya karon, Sabado taron, o niya Pizza Noibi. So, kumusta naman mga higala? Nang hinaot ko nga wala mo'y ubo, walay sipon, walay hilanat, walay kabuhi, wala gutuma, pero gaginhawa pa. Muna siya importante diha mga higala that we are still breathing, no? We are still enjoying life. Mura ginadiha, no? Muna ginaingon ni Richie de Horsey nga, it is better to have bad breath than to have no breath at all. No? Mas mayo pa yung mahal. Mahal ang kanabaw gininhawa kaysa wa na gyud ka maginhawa. No? Muna yung mga binugoy nga mga maxi mga higala, no? So, no? No? May muto na kanatong tanan, ilabi na gayo ng atong mga kaigsuunan din na sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, mga misisis, no? Nga nangaon na mo din na, no? Ang uban siguro na human nagpaniudto, ang uban nangaon pa. Sa mga inyong sudan, kami dire nagmantener na tangkong. Kinig tangkong mga higala, dili ni talanon og dato. Kay nga naman, kining tangkong pinubre ra gini. Pero wala mo masayod mahigala nga ang bitamina ni ining tangkong sobra pa ni sa bitamina nga naa sa mga nindot kayong pagkaon. No? Kanang mga linat ang baka, linatan nga mga baboy, humba, sus kanang tangkong mahigala. Hilabihang daghanas nutrina niya. No? Muna nga, pero limpyohin na po lamang ninyong tangkong ang luto. Kaya no ubang mga tangkong nagikas kanal, delikado po kayo dili na to hugas-hugasan ginagmay. Ano, klaro ba? Hugasag maayo ha? Before eating your food, it should be thoroughly washed. It should always be safe from all kinds of viruses and germs. Ayan, no? Nahala, no? May mundo na kanatong tanan. Ako rang gihapon kini inyong ubos nga alagad. Kauban ako mahigala sa akong trabaho karon mo si Sister Camel, no? Camel, no? O si apelyido ni mo men? Sormiera, no? Siya may akong technician mga higala nga maoy tig pasulod dito sa WC sa ako ang programa. Siya po maoy tig edit kung unsay mga angay i-edit, no? Siya tig putol kung unsay angay putlon. Siya tig dugang kung unsay angay idugang. Naman ako ang partner mga higala sa pagpanibya. Ingon mo no sab si Inday, akong palangga nga amiga, no? Si Sister Preachy Umbak, no? Kumusta na Inday si Preach? Okay, no? Manala, may mudto na ka na tanan. Timbayaon po dahil nato og may mudto ang atong talahurong obispo, ang atong koraparoko sa dinha sa Sibulan, ang ato pong sa atong Sibulan, atong koraparoko din na si Father Randy Falcon de los Santos, atong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager diri sa Sibulan, DYWC Radio, si Father Rama Ata, o ang ato pong sister station dito sa Basay, Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta na rin ako ang agaw din sa Kalumbuyan, si Gawex Christian Durango, si Padre Christian Durango. Wala na akong sa katakaroy-kaan mga higala ha, kay medyo busy-busy tagamay. No, grabe na naghulat na akong kalaslon. No, kaslon pa na ako nirong taon-taod. No? Kini nga to ang kinabuhi mga higala, pero titang gigukod mga higala sa kalisud sa kinabuhi. Abi nang atong santo karon kini saman tagnaa ay atong santo karon mao si San Juan Diego. Nakailaba mo ini niya mga higala. Kini siya si San Juan Diego mga higala, converted Indian siya, Indian, converted to Christianity, no? Unya nabunyagan siya nga Juan Diego. Unya matud pa siya maoy usa sa mga protagonista sa milagro sa kining Birhen si Guadalupe. Kay mao man siya ang visionary, no? Ang gipakita ni Mama Mary niya dito sa Guadalupe, Mexico. Mexico ba ning Guadalupe? No, amo siguro mahigala mura Mexican man ni si native Mexican, no? Si San Juan Diego.
Unya dito nagpakita kaniya ang mahal nga birhen dito sa Mount Tipiak, no, nga sa mga ngalan nga daan no, Tipiak, no. Unya taga kuan kini siya, taga Guadalupe, bukid milagyan ng Guadalupe sa Mexico. Unya usa kini siya sa nahimo nga kini gitawag na to important character sa kini birhen sa Guadalupe, ang milagro ba. Unya nahimo ni siya nga usa ka santos, si San Juan Diego. No, gwapo yung ngalan, no? Diego. Kaya kini Diego Mahigala. Mo man ni siya ang sikat kay sa una nga drama sa radyo nga Diego Salvador. Yan. May pagka Diego Salvador magupon ni siya Mahigala, no? Nala no, ang ato ang karong santo mao si San Juan Diego. Wala siya tayo Mahigala ha, si BCP News. Laos na lang ta sa atong katikisen. So, doon ay mga pangutana. Pader, di may ginahang musimba, Pader, kay di may ginahan sa among kura paroko. Kay dagan yung buluyago na among kura paruko. Ayaw ninyo nagtanawa ang inyong kura paruko. Kaya nga naman, ang inyong kura paruko, kuanda na siya, instrumento na. No, ayaw sunda, ayaw o kimo ang hinungdan ang inyong kura paruko nga dili na mo manimbaha. Kung palalitan o di ninyo makaya, no, nga mutanaw sa inyong kura paruko, kay pertigyon ninyong kontraha, anto na lang mo simba sa silingan nga lungsod, no. Pero usa ka butang, no, nga angan natong naon nga ang atong mga kura paroko including me, we are not perfect. Ug yun una-unaon ninyo muna nga ayaw migi idolize kaming mga pari kay makasalaon niya na mawala na mo sa inyong kuan passing. Kinahanglan nga ang inyo yung pinaka-idol mao si Kristo, kay si Kristo is perfect. Kami dili man mi perfect. Ako tao ra man gyud ko, daghan man pagkakaigog mga negative effects. Doon na po ko yun. Daghan po ko kaig mga negative effects, mga higala. Pero kini si Kristo, dili gani siya. Muna ginaingon nga si Kristo kagahapon, karon ug sa gihapon. No? Gahapon, karon ug sa umalabot. Ano? So muna, si Kristo mo i-idolize. Ang mga pari nato, including me, mga kuan rami, mga alagad rami ni Kristo. Igo raming nagdala sa mensahe ni Kristo. Ingon niya na, no? So, walay labot ang mensahe sa among mga kakulangan. Kay we are not perfect man lagi. Kami mismo, no? Kami mismo. Kung po na sa inyong ginikanan, ang inyong mga ginikanan, di po na sila perfect. Muna nga, do not expect a perfect parents. Sabtar gininyo na inyong ginikanan. O kami po. Kay ginikanan, maghihapon mo ninyo. Magsinabtanay ra gyud taga. Sama kami po, musabot rapod mi ninyo. Kay mga tao ragud po mo. Ang inyong mga weaknesses, amo rasad nang matud pa gi-let go, no? Kaya nga naman, mga tao raman ta. Pero kabahin na ganis Ginoo, dili na gyud ta, wala na tay let go ana. Kaya ang Ginoo kabulo kag unsa, perfect man. Nya kita dili man ta perfect, so bunda nga magsinap tanay ra gyud ta. Kay you and me are not perfect. Nobody is perfect except God. Klaro ba? So kanang imong giingon nga di mo ganahang musimba kay kanang di mo ganahan sa inyong kura paroko, sige ra, ato na lang mo spikas parokya. No, pero giingon nga di na gyud mo simbayaw. Sama ra nga si Kristo mo inyong gitalikdan niya na. Ug dako kay nang kaguol ni Kristo. Okay, klaro? Another question. Pader, naamang gud mi problema kabahin sa among mga project sa parokya, Pader. No, kay kuan man lagi ang among kura paroko, gasigig pa project. Unya kami mo ay mabago og kuan kanang ginasto. Ang tubag ni ana, ayaw ninyo kuan ni inyong kontraparoko kanang bitaong gitawag na tong pugni kun unsa iyang gustong buhaton, no? Ang inyo na lang is kung dili mo suporta kay palitan ka ng inyong giingon nga naluya na mo og ginasto sa inyong mga projects, pahuway lang usa. Pahuway lang usa mo sa inyong pagtabang sa parokya gigi matud palagi nabugatan naman mo. Pero pasagdahi nga ang uban nga kanang gitawag na to wala pa kapuya sa pagtabang sa parokya, mao'y mutabang, no? Nya kamo kay gikapoy naman, pahuway lang usa mo, no? Pahulat-hulat na pod og kanusan na pod mo nga sa ato pa na ma-charge na pod, ma-recharge na pod ba. Kay kining kinabuhi nato mura man ni siya og makina. Kining baterya sa truck na kun ma-discharge na gani, no? Kinawala na. Wala na kay puwersa, pahuway lang gid usa. Pero hinahinay ra kang magpa-recharge. Sa unsang mga pagi, pinaagi sa mga pag-ampo, mga pagdebosyon sa mga santos ug daghan pang uban, no? Aron nga kag-abot sa panahon nga fully charged na pud mo, tabang na punta. Pero ayaw gyud ingon nga
tungod kay dili na mo kanang daghan kay mo project inyo pong awhagon ning uban nga di na pud motabang ayaw. Dako kay kanang sayop kung atong awhagon ang uban nga gustong motabang nga dili ato bitaw dili nato patabangon no. Ano man kining project namong mga pare dili ba yan para namo no sa inyo sigon sa inyo nga sayran kining among gihimo diri igo ra ba pud in taon pud may nga nagtan-aw og usay mga gikinahanglan no parehas nako no nga dagang ikog mga kapilyang gipang-ayo gipangtukod tungod kay nakita nako nga mo gikinahanglan no ingani ana no ang among simbahan ako pong ipa-improve gamay tungod kay nakita ba nako nga mo panginahanglan so suporta ra gid ta pero kung pananglitan og kapoy-kapoy na mo dili na makaya ninyo ang pagsuporta ayaw ra mo og pangpugni ang uban. Kung ikaw mismo dili nakakasuporta tungod kay nabugatan na ka sa imong pong mga galastuhan, sige ra. No, ayaw ra wala man ipugsanay ning atua. Pero ayaw awhagan ang uban nga ayaw mo anong tabang kay mo ni ayaw ra ninyo nagtabangi kay dako na kay kanang sayo. No, kung unsay dili nimo mahimo, tuguti ang uban nga mo'y mohimo sa dili nimo mahimo. Klaro? Kung doon na kay mga butang nga di gusto buhaton apan dili na nimo mabuhat, sutihi ang uban nga mo'y mubuhat alang kanimo. Do kay di naman nimo makaya. Klaro? Klaro ha. Wala ra ingon ba nga punganay. Ngano man tungod kay ang pagpangalagad sa Dios personal man na gitawag na tong personal commitment to you, with you and your God. Klaro? Nala no, may mundo na ka na doon tanan. Daghang salamat. Og mga adlaw ko andi ay. Kanang Domingo, so akong awhagon ha, ang tanan manimbag yun. Ikaduha ba og mga Domingo sa Adviento. Klaro? Sige kay napa ko kaslo. Magkasal pa ko og libre sa ako ang mga sakop. Duha man siguro ni kaparisan. Daghang salamat og maayong mundo, Pilipinas!